I'm too slang to speak the language. Hoy, Bisaya man di ay ka. So kasabot yung kag Bisaya. O sige kaunin mo nga. Lang pamangkas taga Canada. Hello world! For today's video, ang atong hisgutan na ay sagol nga makalagot, nasay sagol nga makapungot. Panato sugdan ang atong chika-chika. Please like or subscribe sa among channel. Tuo ba mo nga mawala ang Cebuano nga pinulungan or ang Bisaya nga pinulungan sudlang sa tulo ka tuig? Mao kini nahitabo sa usa ka Pinoy nga agency nurse nga akong nailaila. Sugod ang atong istorya sa dihang ni trabaho ko usa ka adlaw niana. Unya gibutan ko as a lead nurse. Doon ako'y nakitaan nga lain nga trabahante. So nangutana ko kung kinsa siya. Nagpailaila kini siya nga siya usa ka agency nurse. Kay wala dito'y staff, kuwangan mi og staff, so nanginahanglan mi og another agency nurse. Pagtan-aw, mura siya og Filipino. Pero dili jud ko mosalig sa ako ang mata usahay. Kay sometimes ang mga Pilipino mura sad sila og Meksikano. Wala ko nag-assume. All throughout the day, nag-in-English yun mistaman hangtod magdugo ang among ilong. Usa ka higayon ni ana, nangutana ang akong kauban kung asa siya graduate. Nadunggan nako nga miingon ni ang maong nurse nga graduate siya sa usa ka university dinhi sa Canada. Nga diin graduate pud ko. So ni start din ko conversation. Ingon din ko nga ha, graduate di ay ka sa mauni nga university. Unya nagsugod na ang atong proseso sa atong pagka marites. Nga ni chika din siya nga dili man jud ko original taga in English niya nga kana bitong in English nga kaya bitong magdugo ang imong ilong. So, sometimes bitaw makita kag mga tawo nga mag-in-English nga mura bitong habit na lang ka moingon nga kanang magbisaya na lang ta inana ba. So mao tinahitabo nangutana ko niya graduate ka ni nga mo nga university. Iningon siya nga yes ana kung sa man imuhang gikuha RN or RPN. Ingon siya nga no nikuha ra ko og bridging. Ko mao ba. So diin man ka graduate siya. Originally, I'm not from here. Ingo, taga diin man day ka. Ingon siya nga, I'm from the Philippines. Kuintaon nga gimingaw na og Tagalog ug Bisaya nga sinultian kay nagdugo na nga akong ilong. Nangutana pud ko in the hopes nga taga Cebu siya or Bisaya. Siya nangutana ako, asa dapita sa Pilipinas? Ingon ang mao nga nurse nga, ingon ano niya pagkasulti ha. I'm from Dumaguete. Ako siyang gitubag nga in Bisaya ha ko. Hoy, Bisaya man di ay ka. Abi na kog kanang Meksikano ka. Bisaya man di ay ka. So, makasabot di kag Bisaya. So, in Bisaya na ako gisulti. To my surprise, naingon siya nga, with hesitation ha siya. I'm too slang to speak the language. Di ko manghinaway, kay dili sad ko maayo mo in English. Ako lang gitang pumugoyo ato, Bisaya mi. Pero niingon naman siya nga, she's too slang to speak the language. So, ningon ko nga, basin diri siya na tao, no? Basin dugay na siya dinhi niya. Dili na siya makaistorya sa language. So, to put you into perspective, asa ka na perspective, ha? 14 ko, niyan sa Canada. Unya, sa akong pag-anhi, ginahan jud ko makaistorya og kanang in English. So, masigog practice og English hangtod nga nakapuyan ko, ginahan jud ko magsulti og Binisaya. Na-displaya ang inyong uncle. Nangutana na lang ko niya, asa day ka nag-high school? O niingon siya nga, no, I did my high school in the Philippines. Nakusun ko galingon, mas lang pa man ni siya sa kuano sa kanang mga taga-diri. So, nangutana ko niya nga, so in English na niya, ningon man siya nga, I'm too slang to speak the language. So ningon ko nga, so you graduated high school in the Philippines and how about university? And she said, I'm from Silliman University. Wow. So nakaala ko nga, so you can speak Bisaya. So you've been there for so long. So you speak Bisaya. And she said, yeah, I can, but it's just too awkward to speak in Bisaya. Ako nga Bisaya, ko, ha? So nakuan ko na, what? So, gusto na ako mangutana kung sige kaunin mo nga, murag, lami naman kay kamuda o istorya, murag slang pamangkas taga Canada. Na-investigate lang ko kung pila ang amount of time nga kinahanglan
aron makaistorya ka og slang nga kana jung straight gyud nga slang. So what I mean is slang ha kanang kita na mo anang mga slangers kaayo nga muli sa Pilipinas niya, pero slang kay sila. Kanang niadto sa Manila og usa ka semana nya pag uli kay Tagalog na. So, balik to sa akong pangutana. Ningon ko nga, so how long have you been here in Canada? And ningon siya nga, oh, I arrived in 2018. Iba naman sa akong reaction. Niyan ako nga, paspas kaya akong tubag. So kasabot yung kag Bisaya. Diingon ko nga, kanang you know what, magbisaya na lang ta kay kita naman lang duha nag-istorya. Dili na kinahanglan pa nga magslang-slang pa. Uy, baki alam mo kung magunsa siya. Pero Bisaya to Bisaya na lang ba, no? Nga ano kahirapan pa man jud ko niya. Uy, sa kalisod nga mag English mi nga mura man mi og kanang mga tala. On my mind, nakaingon gusto ko galingon nga ay basin ka ng English speaking sa niyahang kuano, iyahang pamilya no or whatever. Mao na nga kuan, mao na nga kanang mao na mag-in-English siya. So, ni break ko, kita na ko siya nga nag-istorya sa telepono. Kay marites malagi ta, na overheard na ako. Grabe no, bungol kay kustanan inig order sa doktor. Ngaling ko, pardon me doctor. Pero mga chika, kadungog na yun. So, narunggan ako nga nagstorya siya straight Binisaya. Nag-wonder ko, o ginahan ko makasabot, why do we have to speak in slang nga sa usa ka tawo nga Bisaya nga gi-address na ko og Bisaya. Hoy, nganong barugan pa man gyud nato nga slang pa, no? Ang ipasabot nga mawala ang language nga develop all your life nga tulo ra ka tuig dinhi sa Canada nawagtang na dayon. I-call ko sa akong nakatunan sa master's degree mga faculties, agencies, sa imong mind, sa imong thought kung nabagi posibilidad nga mawagtang ang language in just 3 years. Og akong na realize sa pagtuon na, kaasa mo, pagtuon na sa mga Mormons nga mga na sa Pilipinas, mga missionaries sa Mormons nga mga na sa Pilipinas, nga nakatuon nila ang Binisaya sud lang sa tulungan to sa unom ka buwan. Unya, pag uli nila balik sa ilahang lugar, kay balog yapon sila mutabi hangtod karon. Ug Bisaya nga straight. So, naka-realize ko nga giunsa sa tulo ka tuig nga nawagtang makaingon na taog I'm too slang to speak the language and it's so awkward to speak in Bisaya. Like, come on! Ako alilin sa pagpanghinaway. Ako lang kay kanang kuan saan ako ni pag hilwas kanang Bisaya tagod. Let's not pretend nga we are someone nga because mag-in-English ta atubangan sa Bisaya kay we can be better. No, inana. Siguro nag-follow lang siya sa policies pero wala man mi policy ana sa mo ang trabahoan kay nga mong trabahoan nag-encourage man og kanang minor anang mga languages of minor populations ba pre sa Bisaya nga ilang isulti encourage nila. So katod karon nag-wonder gihapon ko. Kamo motuba mo nga mawala ang 3 years. Mawala sud sa 3 years ang imuhang language. Thank you sa pagpaminaw og daghang salamat.